Dakbayan sa Subo, aduna nay duha ka mayor karon. Niulbo ang tensyon sa City Hall dihang mi take over ang kampo ni dismissed Mayor Michael Rama sa City Hall karong adlaw kinsa mi-insister nga si Rama ang lehitimong mayor ug manapupos ang 6 ka buwan nga preventive suspension nga gial kontra usab Mayor Raymond Alvin Garcia. Anang report ni Alan Domingo. Oh, Abi! Abi! Abi, iso ka ka! Abi! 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 Nagkatinubagay ang kampo ni Attorney Colin Rosell ang city admin ni kanhi Mayor Mike Rama dihang wa kini pasudla sa buhatan nga iyang nabiyaan nunot sa iyang pagkasuspenso. Gibadlong ni Rosell ang mga pulis nga nagbantay sa buhatan nga mipalayo ra usab. Palayo mo nga sir kay mga pulis biya mo. Palayo mo nga kay masigyag amo mong tingaan niya. Ano mo to palayo sir? Wala pa nila pasudla da. Mato ni Rosell nga opisyal na ang pagbalik nila uban ni Rama sa City Hall karong adlaw kay napupos na ang 6 ka buwan nga preventive suspension. Kay napadlakan ang kanhi opisina, nibalhin siya kauban ang mga supporter sa Office of the Mayor. Diin didto matod pa siya maghimo sa iyang trabaho. Business as usual ang sitwasyon karon diri sa sulod sa Cebu City Hall. Din diri mga orasa kini akong itudloron mo ni ang conference room. Din nakasamtangan nagpahigan og meeting ang City Administrator nga gitudlo ni Mayor Raymond Alvin Garcia. Samtang dire kini mo ni ang Mayor's Office. Diin karon nasa nag-hold office si Attorney Colin Rosell nga ni-claim nga siya na sugod karong adlaw ni balik sa iyahang trabaho isip City Administrator. Wa hinuon mo patimaw si Rama sa City Hall kay naghanimon pa kuno kini sa laing nasod apan hayan. Mao kini mangulo sa flag raising ceremony karong Lunes. Ang mayor ni Nana nabalik na. Ikaduha, padayon ang panerbisyo diri sa City Administrator's Office. There is a preventive suspension. A preventive suspension is not a penalty under all jurisprudence and under the law. Meaning to say, he is just put into hiatus not to exercise his power. Samtang wa ilha sa kampo ni Rama ang gipahamtang nga dismissal from service sa ombudsman kay wa sila makadawat kuno og kopya. Gihulakway sa mga abogado ni Rama nga illegal ang pag-instalar sa DILG kang Garcia isip full-pledged mayor sa syudad. Subay nini, miduso ang legal team ni Rama og kasong graft batok ni Garcia og opisyal sa DILG nga maoy nag-instalar isip mayor kang Garcia. Nakabayulat siya sa Anti-Graft and Corrupt Act practices. Nga ni pabor siya o usa ka partido nga iyang gilingla ang atong mga katawhan. O wala na sa kung complete, i-file nyo na mo ni Inting Isminya sa ombudsman. Samtang gibarugan ni Mayor Garcia nga legal ang iyang paghupot sa katungdanan sanglit gibase kini sa lagda nga mismo ang DILG ang nagpatuman sa kamanduan sa ombudsman. Mismo si DILG 7 Regional Director Leocadio Travela ang mipahurar ni Garcia ni adtong Oktubre 9 nining tuiga. Everything that we are doing is all legal, it's all above board, and for me, there is really nothing to talk about. Samtang nagpahigayon og rally ang mga supporters ni Rama at tubangan sa Cebu City Hall, diin misuway pagani sila og sulod sa City Hall. Ipabalit yun, bolingkod si Mayor, diha sa atong lingkuranan. Daling nakaresponde ang mga sakop sa Cebu City Police Office. Mimando usab si Garcia nga ipatuman ang maximum tolerance apan samang higayon miawhag sa pikas kampo nga dili maghimo o kasamok nga makaapekto sa serbisyo sa katawhan. Maximum tolerance lang ta sa katong those who want to express or to voice out whatever they want no sa ilang kaligut-gut o hinanakit, pwede gid sila mo voice out. Maximum tolerance lang gid ta CD no. We will maintain peace and order here. Observe rules, ang the observance of the rule of law, and we must not allow any interference of the public service dito sa City Hall. Kina sitwasyon karon diri sa Cebu City Hall building. Apan giklaro sa direktor sa Cebu City Police Office nga ang presensya sa kapulisan, igo lang sila nagsiguro sa kahapsay o kalinaw dinhing dapita. Samtang gikuhaan sa JMA Regional TV Balitang Bisdak ang DILG sa ilang habig apan wa diha ang ilang opisyal apan una nang gipadayag ni Direktor Travela nga gipatuman lang nila ang kamanduan sa ombudsman
og lehitimo ang pag-instalar nila kang Garcia isip full-fledged mayor sa Dakbayan sa Sugbo. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.